Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. O sa makausap pa, nagpasalamat ko sa Ginoo nga kanunay gid siya nakiguban sa tuwa igsoon tungod sa panahon nga gihatag sa ato aron kita makatuon usab sa pulong sa atong buhi nga Dios nga may pagkaon sa atong espirituhanon nga bahin. Amen. Before ta magtuon sa pulong sa Dios, adto na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen or Amen. Praise God. Hallelujah. This is our year of transformation and breakthrough. Ekson, dili yun nato na undangon, ato nang hawiran, kanang ato ang tema karong tuiga, tungod kay pinaagi sa atong paghawid sa kung unsa ang pulong sa Ginoo, diha nato ma-enjoy ang mga saad sa Ginoo, ang pagkamaayo sa Ginoo kung unsa imong ginapangandoy niining tuiga igsoon. Amen. Hallelujah. Atong last Sunday atong ginatun-an ang pulong sa Ginoo about sa transformation. O karon igsoon ato na usab ning tun-an ning pulong mahitungod sa breakthrough sa kinabuhi o kalampusan sa kinabuhi kini mga panalangin nga atong ginapangandoy, atong ginapangayo sa atong buhi nga Dios. Amen. O di ta magalangan mga igsoon ato ta sa atong foundation text nga atong pagkuhaon diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 8. Ang pulong sa Dios nagaingon, ug ang Dios makahatag kaninyo labaw pa sa inyong gikinahanglan aron dili kamo kulangon o kanunay kamong makatabang sa uban. Mag-ampo ta sa pulong, amahan na mong alangit nun. Salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kakinabuhi. Salamat sa kahigayunan, salamat sa pabor o sa kaalam, salamat sa imong gugmang walay paglubad, salamat sa imong grasya nga kanunay nag-uban kanamo. O salamat karong gabi una samtang kami magatuon usab sa imong pulong. Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge tungod kay nasayod mi nga kung wala ka, wala gid kami mahimo. Salamat, ikaw magapadayag sa mga tinagong butang alang sa mga katawhan karong gabi una. Among gisali kanimo ang tanan pinagi sa pangalan ni Jesus, nga among manluluwas. Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Igsoon, ako ginabalik-balik sa inyo ha, labi nagnaatay tema sa kada tuig. Kay gusto nako o gusto sa balang espiritu nga hawiran nato kung unsa ning ato ang tema nga ato ang ginahawiran igsoon o gusto niya nga enjoy ta niining tanan. Amen. O karong gabi na ang ako ang topic o akong tema karon nga atong paghisgutan is ang pagposisyon sa imong kaugalingon alang sa pagdawat sa kalampusan sa kinabuhi igsoon. Hallelujah. Halos tanan sa atoa nagampo sa Ginoo nga panalanginan ta. O gusto nato nga makaangkon ta og kalampusan sa kinabuhi. Siguro dugay na ka nangayo sa Ginoo, dugay na kay nagampo niini. Pero hangtod karon wala pa nato nadawat. Unsa kaya ang problema? Pangutanon daw nato ang atong kaugalingon. Nakaposisyon kaya ko alang sa pagdawat sa kung unsa ang akong ginapangayo? Sa dula sa football igsoon, ang usa sa magdudula diha sa field gitawag na siya og quarterback. Ang main goal sa quarterback, siya ang magdala sa plano sa grupo. Sa iya pa lang daan makita na niya kung kinsa tong kauban niya nga duol na sa touchdown. O ilabay niya ang bola sa usa sa iyang grupo nga nagapadulong sa touchdown. O dili po magpataka og labay ang quarterback ni bisan kinsa na wala nakaposisyon. Tungod kay posible nga masayang ang bola o madto sa kalaban. Mo nang ang usa sa iyang kauban nakaposisyon sa iyang kaugalingon, diha jud padulong ang bola sa iya. Mag-expect jud na siya nga naay bola moabot sa iya.
O ang paglabay sa bula sa quarterback, dili siya maglisod kay nakaposisyon naman ang iyang pasahan. Andam na. Ingon usab ni ana ang atong Kristohanon nga kinabuhi. Si Kristo ang atong quarterback. Ang dula sa football mao ang panalangin o kitang tanan ang mga magdadawat. O kung kita nagapangandoy og mga panalangin o kalampusan sa kinabuhi, unang butang nga atong buhaton mo nga pangutan-unan una nato atong kaugalingon kung nakaposisyon na bata alang sa pagdawat sa kung unsa ang atong ginapangayo. Amen. Hallelujah. Karon daghan mga katawhan nga nagalingkod o nagaampo diri sa kalibutan karon, daghan mga katawhan nga nagapangayo sila sa Ginoo, nagaampo sila sa Ginoo, naga-expect og kagawasan, kalampusan sa kinabuhi o mga panalangin nga mahulog lang sa ilang atubangan while nagapadayon lang sila sa paglingkod nga wala gibuhat, nagapadayon lang sila sa gihapon sa ilang buluhaton nga mura ba og wala sila ka posisyon. Bisan pa ni ana, nagatuo ko nga ang Dios adunay gahom sa pagpanalangin sa kung kinsa ang iyang gustong panalanginan. Apan mas labaw kung gituuhan nga ang kasagaran sa mga panalangin o kalampusan sa kinabuhi dili lang kay nga mutindog lang ka nga wala kay buhaton. Apan imuhang giposisyon ang imong kaugalingon aron madawat nimo ang imong ginapangayo. Hallelujah. Before si Abraham nahimong amahan sa daghang mga nasod, iya unang giposisyon ay ang kaugalingon dito sa yuta sa Kanaan. Si Esther, una niya naluwas ang mga Hudyo gikan sa kamatayon. Iya unang giposisyon ang iyang kaugalingon dito sa palasyo sa hari. Si Zacchaeus, kung tanawin mong kinabuhi ni Zacchaeus, di ba mubo kay siya? Aron siya makakita kang Jesus, ano sa iyang gibuhat? Misaka una siya sa kahoy. Iyang giposisyon iyang kaugalingon para makita niya si Jesus. Sila Peter, una sila nakakuha og daghang isda. Giposisyon una nila ang net sa tuo nga bahin sa sakayan. Ang pinakanindot mao si Kristo. Before niya gipasig uli, ikaw ako before ta gipasig uli ni Kristo ngadto sa Dios sa Amahan. Gipildi before niya gipasig uli ta o gipildi ang gahom sa kamatayon og sa sala o gihatagan kita niya sa tinuod nga kagawasan. Iya unang giposisyon ay ang kaugalingon dito sa cross. Ug matapos mabayaran niya ang tanan alang sa atong kabulahanan. Posisyon niya ay ang kinabuhi dito sa cross alang sa imong kabulahanan, Ikson. Amen. Ikson, kinahanglan atong makatunan kung unsaon nato pagposisyon sa atong kaugalingon alang sa panalangin nga dugay na natong ginapangayo. Dili lang sa paghahago o pagtrabaho aron madawat nato ang mga panalangin, kundili iposisyon pod nato ang atong kaugalingon aron i-release sa Ginoo sa iyang mga panalangin, dali ra og andam ka na. Amen. Ang ubang mga panalangin dili nimo kailangan haguan pa, apan imo nang masinatian. Kaya nga naman, ang ulan mububisan kung wala kay gibuhat o naa. Ang Mateo 5:45 nagaingon siya, o kung buhaton ninyo kini, mahimo kang mong tinuod ng mga anak sa inyong amahan sa langit. Kay dili lang ang mga maayo nga tao ang iyang gipasidlakan sa adlaw, kundi apil usab ang mga dautan. Iyang ipakita din ba, ang kaayo sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo sama sa adlaw nga nagasidlak ngadto sa mga tao, sa mga dautan, nga mga walay Ginoo o kanato nga mga naay Ginoo. Siya og dili lang ang mga matarong ang iyang gihatagan sa ulan, kundi apil usab ang mga dili matarong. Kung imong tan-awon igsoon, aduna gyud panahon nga mosinati ka sa mga panalangin, sige mosinati ka sa kalampusan nga gikan sa atong buhing Dios bisan wala kay gibuhat. Tungod kay ang panalangin sa Ginoo ginabubo niya, wala siya pili, madautan man or matarong. Pero ang nakanindot diha igsoon, kung ikaw nagabuhat sa kung unsa ang kagustuhan sa atong buhi nga Dios, ang atong amahan nga naa sa langit mahimuot sa atoa o kita iyang ginatawag nga iyang mga anak, kay iyang mga anak dili kita niya pasagdaan igsoon.
Pero ang punto dinhi igsoon, ang blessing sa Ginoo moabot gyud na sa atoa bisan wala tay gibuhat. Pero mas dako o mas daghan ang blessing sa Ginoo nga iyang ginabubo sa atoa sa mga katawhan nga kugihan, nagapaningkamot sa pagkugi o naay ginabuhat or ginaposisyon nila ang ilang kinabuhi diha sa mata sa Ginoo. Even kining atong pagtubo sa simbahan mga igsoon church, dili pud ta mag-asa nga mutubo ta kung dili nato iposisyon ang atong kaugalingon alang sa pagtubo. Kung ikaw nga Kristohanon, moingon ka nga mutubo raman ko bisan wala ko'y buhaton. Ang pagtubo nato igsoon, yes, tinuod mutubo man ka. Basta kanunay lang kang nagapaminaw sa pulong sa Dios kahit wala kay ginabuhat. Kaya naman, mabot mga panahon nga mo i-change ka sa Ginoo. O dili gyud na muundang hangtod nga dili matuman ang katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi nga ikaw ang mubuhat sa mga maayong butang nga giandam sa Dios nga imong pagabuhaton ko imong tan-aw na episode 9. Kung imong tan-aw diha igsoon, ang atong pagtubo mas mudali siya kung atong gina-practice ang atong kaugalingon, atong gina-posisyon ang atong kaugalingon alang sa mga butang nga magpatubo sa tuwa. Dili ka makaasa sa mga panalangin o kalampusan sa kinabuhi kung dili nato iposisyon ang atong kaugalingon. Dili nato madawat, dili ta dali makadawat sa mga blessings sa Ginoo kung dili po nato iposisyon atong kaugalingon diha sa mga butang nga ginatudlo, ginapahinumdom sa atong buhi nga Dios sa matag usa nato igsoon. Kung saan man nato pagposisyon ang atong kaugalingon, kung saan man nato pagbutang sa atong kaugalingon nga dihata maka para dili ra ta motubo sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dako kay siya nga pangutana igsoon kung imo gid siyang pamalandungan. Kung dinhi sa kalibutan kung wala gyud pulong sa Ginoo nga maggiya sa ato bisod jud kaayo para sa mga tao nga unsaon nila pagposisyon sa ilang kaugalingon para madawat nila kung unsa ilang ginapangandoy, ginapangayo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Koy tungod kay naa may Biblia atong makita ang mga story usab sa mga katawhan diha nga nakasinati kung unsa ka maayo ang Dios ug unsa ilang ginabuhat sa ilang kinabuhi igsoon ingon ng mga anak sa Dios. Okay. Dinhi nga mga butang igsoon aron atong makatunan, aron atong masabtan ug atong mahibaluan kung unsaon nato pagposisyon sa atong kaugalingon, atong tan-awon ang kinabuhi ni Ruth o kang Naomi. Makatabang siya sa atua kung unsaon nato pagposisyon sa atong kaugalingon igsoon. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Ruth o ni Naomi igsoon, kini si Ruth umagad ni siya ni Naomi. Tungod kay si Naomi na duha ka anak lalaki o naminyuan ni ang mga anak lalaki naminyo kay Ruth o sa iyang sa usa ka babae. Ang isa nga umagad ni Naomi mingbalik sa ilahang kaliwat tungod kay gihatagan man sila kagawasan ni Naomi nga mo desisyon sa ilang kinabuhi kung unsa ilang buhaton mopabilin ba sila kay Ruth o mobalik ba sila sa mga kaliwat. Pero kini si Ruth igsoon tungod pod sa plano o kabuton sa Ginoo, si Ruth gitagaan siya kagawasan ni Naomi. Apan si Ruth wala siya ning balik sa iyahang kaliwat tungod kay niingon siya nga kung bisan asa si Naomi adto usab si Ruth, kung asa siya mamatay si Naomi dito pod mamatay si Ruth. Pero ang pinakanindot ni igsoon ang giingon ni Ruth nga kung kinsa ang Dios ni Naomi, mo na po'y mahimong Dios ni Ruth. Pero diha igsoon, diha na to makita sa atong kinabuhi karon. Ang imong tan-awon, grabe ang ilang naagian ni ining duha ka babae sa Biblia igsoon. Labi na si Ruth o kining duha, si Ruth o si Naomi. Kay nawalaan din sila na lang yung duha nabilin sa ilang pamilya o tungod kay kini si Naomi adunay may Dios nga buhi nga gialagaran nga mo'y nagluwas sa ilaha mo'y nangitag pamaagi nga aron sila makabarog ingon nga tao Dios kalibutan. O tungod sa pagkabulahan ni Naomi nahimo usab nga bulahan si Ruth kung imong tan-awon dili man gid siya kaliwat sa mga Hudiyo kay lahi man gid ang iyang kaliwatan, di man siya kaliwat ni Naomi nga adunay Dios nga buhi. Apan tungod sa iyang pagsalig o pagtuo o pagbutang sa iyang kaugalingon sa Dios ni Naomi nga mao ang buhi nga Dios
o kana nga mga butang igsoon mo ni atong kuhaan og basis atong kinabuhi karon. Nga atong kinabuhi i-rely nato sa Ginoo, isaligan nato sa Ginoo kung unsa atong gituuhan nga Dios mo na ang mutabang sa atoa. Ug matud pa ni Brother Dexter atong Wednesday nga ang Dios nga atong gialagaran, Dios nga nagkontrola sa tanan sa imong kinabuhi. Usahay dili na to mapansin nga nagkontrol naggiya ang Ginoo sa tuwa o nagtabang ang Ginoo sa tuwa, pero igsoon na ang Dios wala gid siya magpasagad sa imong kinabuhi. Wala natulog ang Dios sa imong kinabuhi. Igsoon kanunay siya nagatanaw sa imong, kanunay siya nagapangandoy sa kung unsa makaayo sa imong kinabuhi. Igsoon kanunay siya nagapangita og mapamaagi aron ikaw masuportahan niya, aron ikaw makakita sa iyang grasya, mga pamaagi nga ikaw mabayaw og matingala na lang ka igsoon sa diha nga imong isalig ang imong kinabuhi. Sama kang Ruth. Imong tan-awon ang kinabuhi ni Ruth. Ato mong ginakita sa storya ni Ruth nga nakaasawa siya sa kaliwat usab ni Naomi nga si Boaz, si King Boaz. O grabe kadato si Boaz ug nahimo siyang reyna didto. Siya nahimong sinaligan ug nahimong asawa sa ni King Boaz. Ug imong tan-awon diha igsoon si Ruth ang tungod sa iyang pagbutang sa iyang pagtuo pagsalig sa atong buhi nga Dios, nakita niya o nasinati niya ang pagkamaayo sa Ginoo, ang mga panalangin nga nagkakadagaya sa iyang kinabuhi. Sa atong kinabuhi usab igsoon, mao na ang atong gikinahanglan. Atong gikinahanglan nga atong pagtuo ug pagsalig ibutang nato sa atong buhi nga Dios. Nga bisan unsa pay magkakahitabo sa kalibutan, bisan unsa pay magkakahitabo sa imong palibot, bisan unsa pay magkakahitabo sa imong pamilya, sa tanang mga butang dinis kalibutan, ang imong pagtuog, ang imong pagsalig ngadto sa Dios, dili gyud mukang ay nga naman igsoon, diha nato makita na ay mga prediction, ay mga propesya nining 2022, but kabalo ko nga ang pulong sa Ginoo maugyod ang mudaog, ang pagkamaayo sa Ginoo maugyod magahari sa iyang mga katawhan. Siguro bisag unsa pay maghitabo sa kalibutan igsoon, ang ginapangita sa Ginoo ang imong pagtuo ug pagsalig sa iya. Nga dili ka mukang di ka mulunga sa imong pag-alagad o pagsalig sa atong buhi nga Dios kay igsoon. Dili sa kalibutan wala gyud tay laing masaligan, wala gyud tay laing maduulan, wala gyud tay laing mapasakaan sa atong mga pag-ampo, sa atong mga pagkinahanglan, sa atong mga pag-agulo igsoon, kundi ang Dios lang nga buhi. Ang kalibutan ako makita ba, grabe ang ilahang pagsalig sa bakuna, grabe ang ilang pagsalig sa tambal nga gibuhat lang og tao, usahay makalimot na sila nga adunay Dios nga nagkontrola sa tanan, adunay Dios nga mas muayo, adunay Dios nga mas nangandoy pa sa kailahang kaayuhan. Apan igsoon tungod kay nabutaan sila, wa sila nasayod sa kamatuoran, mo nang ilang pagtuo pagsalig na alang sa mga butang nga makita dinis kalibutan. Apan ikaw igsoon, ikaw nga gipili sa Ginoo, gitawag sa Ginoo, gibahal sa Ginoo pag-ayo, gusto sa Ginoo nga magpabilin ang imong pagtuo, pagsalig ngadto sa atong buhi nga Dios, tungod kay niining tuiga igsoon mao ni ang atong panahon, mao ni ang atong tuig nga makasinati ta sa kalampusan sa kinabuhi. Kumingon sila nga ang kalibutan, grabe ang mga propesiya, dili maayo ang mahitabo sa 2022. Kung ang 2020 hangtod sa 2021 igsoon, grabe ang nagakahitabo sa kalibutan, apan ikaw ug ako nakita nimo nga wala kay gipasagdaan sa Ginoo, wala kay gipagutman, nahimo imong positibo o nang resulta sa imong kinabuhi igsoon, unsa pa ka sa 2022. Ang Dios dili og dili gyud mobiya sa imong igsoon. Amen. Hallelujah. Munang sa atong kinabuhi karon igsoon, kuhaan nato ang istorya sa kinabuhi ni Ruth ug Naomi, atong iposisyon ang atong kaugalingon sa kung unsa ang mga butang nga gikinahanglan o gikaymutan sa Dios aron madawat nato kung unsa ang atong ginapangayo o ginapangandoy dugay ng panahon ang milabay. Atong iposisyon ang atong kaugalingon igsoon. Atong buhaton kung unsa ang kabubuton o katuyuan sa atong buhi nga Dios, atong i-rely ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo tungod kay wala na gitay laing masaligan ug maduulan dinis kalibutan igsoon, kundi ang Dios lang. Amen. Hallelujah. Karon na kakuha tag pagtulunan sa kinabuhi ni Ruth ug Naomi,
Aduna pa usay mga butang nga atong hawiran o atong ipraktis atong kinabuhi aron masinatian nato ang kalipay ug ang kalinaw sa atong gikan sa atong buhi nga Dios o kining kalampusan nga atong ginapangandoy dugay ng panahon igsoon. Okay, atong basahon ang pulong sa Micah o Micah chapter 2 verse 13. Ingon siya diha. Pag-aablihan ko ang pultahan sa syudad, diin kamo gibihag. O panguluhan ko kamo sa paggawas. Kung adunay may mga kalisod sa kinabuhi igsoon, ang pulong sa Dios nagasaad nga adunay pultahan nga pag-aablihan ang Dios. Kung naa may nasirado sa inyong kinabuhi igsoon, ang Dios mag-aabli og bag-ong pultahan diha sa imong kinabuhi, pultahan sa opportunity, pultahan sa mga panalangin nga imong masinatian ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Siya ang magpangulo sa atoa, siya ang magdala sa atoa, siya ang magpahigawas sa atoa gikan sa mga kasinatian sa kinabuhi nga wala ka masayod kung unsa ang lutsanan. Ug matud pa kung naay mga panahon nga maglisod ka kung asa ka molusot, murabag wala nay solusyon ang mga problema ang imong nasinatian, apan igsuon sa diha nga mosalig ka sa Ginoo, imo unyang makita kung unsa ang pagabuhaton sa Dios. Kay nagaingon siya, iyang pag-ablihan ang pultahan sa syudad, diin kamo gibihag, diin kamo nabilanggo, diin kamo naglisod, diin kamo nagpait, diin kamo nawadag paglaom, ug panguluhan kita sa Dios nga makagawas ta ni ining mga butanga ug tad-on ta niya sa iyang gingharian, sa kagawasan, sa kalipay ug diha sa kalinaw uban sa atong buhi nga Dios. Ang pinakanindot igsoon ingon siya, ako ang Ginoo nga inyong hari, maoy mangulo kaninyo. Siguro makaingon ka usahay nga wala man ko'y Dios nga kauban. Wala man ko nakasinati, wala ko nakabati nga nay Dios nag-uban sa akong mga problema. Apan igsoon matingala ka nga mahimo kang gawason. Matingala ka nga malutsan nimo ang tanan tungod kay ang Ginoo mo'y atong hari, maoy nangulo kanato aron kita makalusot sa bisan unsa makasinatian sa kalibutan nga nagakahitabo karon. O kanang tanan igsoon, diha nimo masinatian, diha nimo makita nga ang Dios uban di ay kanimo. Ingon pagit siya sa Isaiah 54 verse 17. Ingon siya diha, walay hinagiban nga gihimo sa pagpakigbatok kanimo ang makaunsa kanimo. Usahay sa atong kinabuhi, makaingon ta nga, uy, naaman lagi Lord, naaman lagi ning dulot sa ako. Igsuon, sa diha nga imong hawiran ang pulong sa Dios, dili siya makadulot sa imuha, dili siya magpabilin diha sa imuha, kundili mapildi gid na siya tungod kay ang Dios moya hari sa atong kinabuhi ug siya ang nanghulo kanato. Siya matubag mo ang mga sumbong batok kanimo. Mao kini ang panulundon sa akong mga alagad. Mulaban ako kanila. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Kung imong tan-awon diri igsoon, sa bisan unsang mga pagbitik sa kaaway, bisan unsang mga paglimbong sa kaaway, bisan unsang pagpakiglantugi mahitungod sa pulong sa Dios, sa diha nga ikaw nagasalig, nagatuo ug imong gikumitar ang imong kinabuhi ngadto sa atong buhi nga Dios, matubag mo ang tanan, makalusot ka, magmadaugon ka, magmalampuson ka, tungod kay matud pa sa pulong sa Ginoo. Mulaban ako kanila, mulaban ako kanimo, ingon ang Ginoo siya. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Ang Dios mulaban kanato igsoon. Ang Dios dili magpasagad sa ato igsoon. Ang Dios motabang sa ato ug dili siya magpasagad sa atong kinabuhi igsoon. Ug siguro hangtod karon wala pa ka or nakalimot ka sa saad sa Ginoo ug mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga ipahinumdom sa ato karon nga ang iyang mga plano sa ato is ang paghatag sa ato ug maayong kaugmaon. Kay in Jeremias 29:11 ingon siya diha, nasayod ako sa akong mga plano alang kaninyo. Plano alang sa inyong kaayuhan ug dili sa kaalautan. Mao kini ang mga plano sa atong buhi nga Dios igsoon. O say makaingon ka nga, Lord, dili man siguro tinuod na imong saad kay akong kay kinabuhi karon murag dili man maayo ang akong kahimtang, dili man maayo ang napadulngan sa akong kinabuhi. Budbud man siguro nimong giingon sa Jeremiah 29:11. Igsoon,
Istoryahan ti ka sa tinuod ang saad sa Ginoo muabot ug muabot gid na sa imuhang kinabuhi. Ang plano sa Ginoo alang sa imong kaayuhan, dili alang sa imong kaalautan. Kung kaya niya gihatag ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo dito sa ibabaw sa krus, magantos dito sa tanang kasakitan ug hangtod sa kamatayon tungod ug alang lang sa imong kaluwasan ug kabulahanan, unsa pa kaha kining mga kaayuhan nga giplano sa atong buhi nga Dios. Dili gid niya bakwion, dili gid niya nga kanang ilimod lang ug kalimtan, kun dili buhaton gini sa atong buhi nga Dios. Tungod kay matud pa sa Romans 4:21 nga naa siya gahom, kaya niya, he is able to do what he promised. Kung unsa iyang gina-promise, kung unsa iyang ginasaad, kaya niyang buhaton tungod kay gamhanan siya lang ang may kaya sa pagbuhat. Kung kita musaad, usay mapakyas, usay di na to mabuhat, apan ang Dios pag musaad, dili di na siya mapakyas. Igsoon siya planos paghatag kaninyo paglaom ug maayong kaugmaon. Hallelujah. Mayon kay igsoon nga dili man maayo ang akong kaugmaon. Ingnon ti kakaron, hawiri o tuuhi ang saad sa Ginoo. Kay kung unsa pa na imo na sinatian karon dili pa na mao igsoon, naapay dagkong mga butang ang pagabuhaton natong buhi nga Dios. Hallelujah. Ug moabot ang panahon igsoon, kung dili pa mabalik si Kristo, ikaw nga matarong atubangan sa Dios, kay ikaw gimatarong musidla ka dinhi sa kalibutan ug didto sa gingharian sa Amahan. Kay Matthew 13:43 nagaingon siya, ang mga matarong mosidlak sama sa adlaw didto sa gingharian sa iyang Amahan. Kinahanglan sabton gayud ninyo kining inyong nadungog, atong sabton ug atong paminawon igsoon kung unsa kining atong nadungog karon. Insya ang mga matarong mosidlak sama sa adlaw diha sa gingharian sa ilang Amahan. Kung imong tan-awon igsoon, nganong giingon pag dinhi nga atong sabton, kinahanglan sabton nato kung unsa atong nadunggan karon. Tungod kay igsoon ang uban mga katawhan, ubang mga Kristohanon unsay makalimot nga kita nga mga matarong mosidlak kita sa panahon nga gitagal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muhayag gyud ang imong kinabuhi, muangkon jud kag kalampusan, muangkon jud kag maayong kaugmaon, muangkon jud ka sa kaayuhan nga giandam o gisaad sa atong buhi nga Dios. Usahay mo ingon ang ubang mga Kristohanon, ay mao na gyud ni akong kinabuhi. Diri ra gyud siguro ko tama nga magpait. Ay gitawag gid siguro ko sa Ginoo para magpuyo nga pobre, magpuyo nga masakiton, magpuyo nga alaot, bahalag alaot basta maluwas. Pero igsoon dili na mo'y plano sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo nga magpuyo ka uban sa maayong paglaom ug maayong kaugmaon igsoon. Mga maayong butang kaayuhan sa imong kinabuhi, protection ug kalipay ug kalinaw diha sa imong kinabuhi igsoon. Muna ang ginasaad sa atong buhi nga Dios ug mo ni gusto sa Dios nga imong hawiran karon sa panahon 2022, sa tuig 2022 igsoon atong hawiran kung unsa mga saad sa Dios sa atong kinabuhi ug diha nato masinatian kung unsa ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Ingon pag sa Filipos 4:19 siya, og tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus, ang akong Dios maghatag kaninyo sa tanan ninyong gikinahanglan gikan sa kadagaya sa iyang bahandi. Tungod kay ikaw naa kang Kristo. Tungod kay ang Balaang Espiritu nagpuyo diha sa imong kinasuluran nga mo'y silyo nga ug timailhan nga ikaw ug ako iya siging harian sa Dios. Ingon siya, ihatag sa Dios ang tanan natong gikinahanglan gikan sa kadagaya sa iyang bahandi igsuon. Tungod kay nga naman gusto sa Dios nga ikaw mag-enjoy sa iyang pagkamaayo. Gusto sa Dios nga imong makita ang iyang kugma sa atong kinabuhi ug tungod kay sa atong gibasa sa ato ang foundation text si ganina sa 2 Corinto 9:8 yun siya, ug ang Dios makahatag kaninyo labaw pa sa inyong gikinahanglan. Kung unsa man imong kinahanglan karon usahay siguro nangayo kag balay. Igsoon kung unsa imong gikinahanglan mas labaw pa ang ihatag sa Dios nga nakanimo. Aron siya nganong tagaan man tag sa Ginoo, nganong hatagan man tag maayong kaugmaon sa Ginoo, nganong panalanginan man tag sa Ginoo, nganong hatagan man tag kaayuhan sa atong buhi nga Dios igsoon. Nganong gusto sa Dios nga mosinati pa sa mga panalangin nga iyang gisaad sa atong kinabuhi igsoon. Unsay katuyuan?
Hallelujah. Kung imong tan-awon, diha sa atong gibasa sa atong foundation text sa 2 Corinto 9:8 insya, aron dili kamo kulangan o kanunay kamong makatabang sa uban. Ang katuyuan sa Dios igsoon nganong iya kang panalanginan, aron makita unya sa kalibutan kung unsa ka manggihatagon ug matinabangon ang mga katawhan sa Dios ug unsa kadagaya ang kinabuhi sa mga Kristohanon igsoon. Muna ang katuyuan sa Ginoo. Kung moingon ka nga ang katuyuan sa Ginoo sa gitawag ko niya para magpuyo nga pobre, magpuyo nga alaot, dili na maoy katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi igsoon. Ang katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi nga mag-enjoy ka sa tanan nga imong gikinahanglan o maghinubra pa aron dili ka makulangan o kanunay kang makatabang sa mga tao nga nagpalibot sa imo, nga nagkinahanglan sa imong tabang, nagkinahanglan sa imong kiya, nagkinahanglan sa imong time, talent, and treasure igsoon. Mao na ang katuyuan sa Ginoo. O sa kabutang igsoon nga gusto ipahinumdum sa Dios sa ato, mao kini siya. Nganong gusto sa Ginoo nga iya kang panalanginan, nganong gusto sa Dios nga iya kang ubanan, nganong gusto sa Dios nga magsinati ka sa iyang grasya, makasinati ka sa kalampusan, makasinati ka sa kadagaya sa kinabuhi igsoon. Dili lang kay gusto sa Ginoo nga motabang ka sa uban, kundili gusto sa Ginoo ipakita sa kalibutan kung unsa siya ka madagayaon alang sa iyang mga anak. Ang Salmo 100 verse 3 nagaingon siya, ilhan ninyo nga ang Ginoo Dios, siya ang naghimo kanato ug iya kita. Iya kitang katawhan nga giatiman niya sama sa mga karniro. Tungod kay kita katawhan sa Dios igsoon, tungod kay kita iyang mga anak, siya ang naghimo sa atua, siya ang nagpili sa atua, siya ang nagtawag, nagpili, nagmatarong, nagbalaan aron iyang pasidunggan igsoon. Usa sa mga katuyuan sa Dios nga gusto niya nga mo-enjoy ka sa mga panalangin tungod ni ining mga butanga igsoon. Amen. Hallelujah. Igsoon ang tuig 2022, kung imong tan-awon ang social media, kulba kaayo ang mga propesiya o mga istorya-istorya. Pero kay naa ang pulong sa Dios nga atong hawiran. Revelation 3:10, ilikay ta sa Dios sa bisan unsa mga katalagman nga magakahitabo sa kalibutan tungod kay iyatang mga katawhan. Iyatang mga anak o dili kaya sa Ginoo nga pabayaan ang iyang mga anak. Sama sa akong mga anak, dili nako kaya nga magtan-aw sa akong anak ko walay gikaon. Dili nako kaya magtan-aw sa akong mga anak ko nga hubo walay ginasuot. Kung akong paglantaw ngadto sa akong mga anak alang sa ilang kaayuhan, unsa pa ka ang Dios nga mo'y nagtawag kanato, nagpili kanato gikan pa sa pagbuhat sa kalibutan, dili ug dili jud kaniya pasagdan igsoon. Amen. Kung wala pasagdi sa Ginoo ang mga langgam, ang mga bulak nagkaroon og maayong sapot, ikaw usab mo enjoy ka sa mga panalangin sa Ginoo, mo sinati ka sa iyang pagkamaayo. Kining tuiga igsoon mao ni ang panahon sa atoa nga kita mo sinati sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ang imo lang gikinahanglan, imong iposesyon ang imong kinabuhi diha sa kamot sa atong buhi nga Dios. Kay wala gitay lain nga masaligan sa atong kinabuhi igsoon. Imong iposisyon ang imong pagtuo o pagsalig sa finished work ni Jesus dito sa cross igsoon. Wala nay laing susi dinis kalibutan aron ikaw mo sinati nini mga butanga. Amen. Hallelujah. Dalay ko natong buhi nga Dios og magapasalamat sa pulong amahan ng mga langit nun. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong grasya ug pabor. Salamat nga ikaw kanunay nagapahinumdum kanamo even ni ining naghinapos nga kapanahonan naa ka kanunay nagagiya, nagatabang ug nagatudlo. Salamat amahan kini mga pulong magamit namo ni alang sa among pagpaabot sa imong pagbalik, Lord Jesus, pagpaabot sa rapture o kini may mahimo namong gabayan sa mong kinabuhi nining kalibutan na og dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa tanang butang, in Jesus name we pray. Amen o amen. Magkapatayon ta igsoon at tas atong communion.
Ang kinsa atong ready, igsoon nato yung sanayon ang atong kinabuhi sa pag-celebrate sa kung unsa ang gibuhat ni Jesus ito sa cross. Tungod kay sa pagbuhat ni ini igsoon, dako kaayo ni siya kahimuan sa atong kinabuhi. Amen? Atong ibayo ang bread sa gabi ang gabudian si Jesus. Mikuha sa tinapay og nagpasalamat siya sa atong buhi. Nagpasalamat siya og gipikas-pikas niya og iya kining gihatag sa mga tinan-an og miingon siya kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas, nga nag-antos nagsakripisyo alang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa kahigayunan nga magihatag na usab kanamo ang kami maka-celebrate, makahandom sa kung unsa imong gibuhat dito sa cross. Salamat Lord Jesus nga kanunay kang nagagiya ug nagatabang. Salamat Lord nga wala gyud mo giigsapayan ang tanang kasakitan dito sa cross sa Kalbaryo tungod sa imong paghuna-huna nga kami maimuha. O salamat Lord Jesus, ingon kasi mong pulong kung unsa ka karon mausab kami, nagpuyo ka nga walay balatian, mausab kami. Nagpuyo ka way kahadlok sa balatian, mausab kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausab kami ang mga kanang gina-claim, ginadeklara. Nagpuyo ka nga matarong in these last days, God. Mahitabo sa mong kinabuhi nga makita nga kami matarong sa mata sa Dios ug sa mata sa tao. Pinaagi sa imong tabang, pinaagi lang yun sa imong grasya. Tungod kay kung amo-amo lang Lord Jesus, wala gid mahimo. We honor you in Jesus' name. Let us eat the bread and bless the body of Christ. Ibayon na to ang kupa. Sa mga gabi nga gibilhan si Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag sa mga tinan nagmingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinanting walay tapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo ni ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat sa imong dugo nga imong giula dito sa cross sa Kalbaryo. Dugo nga naghimo ka namong angayan nga kami makasulod sa gingharian sa langit. Dugo nga kanunay napasaylo sa among, naglimpyo sa among mga sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Nagdugo nga naghimo ka namong angayan nga kadawat sa mga panalangin. Ug diha sa imong dugo Lord Jesus, nga nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin. That's why karong gabi na among ginadeklara sa among kinabuhi nga kana nga mga kaayuhan, kana nga mga panalangin magamanifesto sa matag usa ng mga kinabuhi. We honor you in Jesus' name. Amen. Okay, let's drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa iyong pagkamaayo. Salamat, Amahan, sa kalampusan, sa mong bulahaton karong gabi una. Salamat, Lord, sa imong mga pulong nga kanunay nagapahinumdum ka namo ug nagigiya ka namo. Salamat, Lord, kay itong mga pulunga, dili ka itong mulabayng kawang, sa matag usan mga kinabuhi kan dili mahimo na mo itong gabayan sa mong pag-alagad, hangtod nga kami nagapaabot kami sa imong pagbalik. Salamat Lord Jesus tanang butang. Salamat Lord. I pray ang pamilya sa inyo kabinet in Christ uban sa pagdumala ni Pastor Nerod Kiatson uban kay Sister Yani. Salamat Lord sa pagpakiguban kanila, pagpanalangin sa ilaha. Salamat Lord ang pabor ug ang protection ang kaalam kay balong langit nun gan uban sa pagdumala ni Pastor ni sa pamilya sa inyo kabinet in Christ kamagatabang sa iya kamagatudlo kaniya ang kaisog Lord sa tanang butang gan may ibubo kaniya Father. Salamat Lord sa tanang miyembro sa pamilya sa New Covenant in Christ. I declare blessings sa ilang kinabuhi gikan sa mga kabataan hantod sa mga hamtong Ginoo. Masinatian lagad ang imong gugma sa kanunay, ang imong paghikap, ang imong paggiyag, ang imong pagtabang. Ug salamat Ginoo nga ikaw nakatabang sa ilang kinabuhi. I release blessings sa ilang kinabuhi, I release favor God sa ilang kinabuhi, I release divine protection, miracles, shalom, opportunity, connection sa ilang mga kinabuhi, Father. Salamat Lord sa tanang butang ilang pagabuhaton, adunay panalangin, adunay pabor, adunay protection, adunay giya, adunay tabang Ginoo. Salamat sa ilang kinabuhi. Heaven Lord, sa mga kaigsuunan, sa akong mga labuans Lord. Salamat God sa mga plano, kamagahanay ni anang tanan, o sa tanan Lord, nga nagasubaybay ni ining maong bulaton, gikan sa nagkalaing-laing dapit. Salamat sa iyong pagbisita sa ilaha, salamat sa iyong pagligon sa ilaha, salamat Ginoo sa iyong pag-comfort sa ilang kinabuhigan, salamat Ginoo, ikaw nakikuban, nagaprotekta sa ilang imo silang giiway sa nang buhat sa mga plano sa kaaway God. Salamat Ginoo, Abin Father, ang ginaduol ya kanimo God. Ang nasod sa Israel, Lord, we declare blessings, shalom, salvation, God, even Lord, ang nasod sa Pilipinas, Father. I pray that
Philippines is for Christ. Even Lord, our President, Father, salamat Lord sa kaluwasan sa Presidente, sa tanang nagdumala sa mga Lord ang pagkamatarong God. Even Lord, is coming election Lord. Ikaw gid Lord magahanay ni anang tanan ug ikaw magabutang ug mga katawhan nga magdumala sa mong nasod Ginoo adunay tinuod nga kahadlok nga nakanimugan tungod kay Lord. Ang nagdumala sa usa ka nasod kung adunay tinuod nga kahadlok Ginoo nganha kanimo bulahan ang usa ka nasod Ginoo. That's why Lord amo kanang ginadeklara, amo kanang gina-claim Ginoo. Even Lord our mayor Lord diri sa Davao God, si Mayor Inday Sara, salamat sa pagpanalangin kaniya, pagpakikuban kaniya, pagtabang kaniya amahan. Salamat Lord sa kinabuhi Lord, salamat sa mga panglawas. Salamat sa puso Ginoo. Salamat Father. Even Lord kining coronavirus, whatever it is, bisan unsa man nga variant, we bind you in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom diri sa Pilipinas, especially diri sa Davao region, diri sa Davao City, in the mighty name of Jesus. And Lord, salamat ang pabor ug ang protection, ang kinabuhi ug ang kagawasan. Even Lord kining COVID vaccine Father, we pray and we declare nga dili gid siya God mandatory, dili ni ipamugos Ginoo, kun dili sa gusto lang God. And Lord, we believe in these last days mo arise ang imong mga katawhan, isa ang new covenant in Christ Lord, nga imong pagagamiton God alang sa ebanghelyo sa grasya, alang sa pagkailap sa tinuod nga ebanghelyo nga may magahatag og tinuod nga kagawasan sa imong katawhan, tinuod nga paglaom nganha kanimo God. Og salamat Ginoo sa tanang butang. Salamat Lord sa maayong panglawas God, sa tanang source of income sa mga katawhan. Ikaw kanunay nagapanalangin, ikaw kanunay nagkikiuban Ginoo. Lord, salamat sa tanang butang. Now the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine upon you and be gracious unto you. Lord, ang himaya, ang dungog, ganha lamang kanimo, gikan karon og hangtod sa walay katapusan. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat sa kanunay paghatag ug panahon ug pagtagad sa pulong sa atong buhing Dios igsoon. Kabalo po nga ang inyong nakatunan karong gabi una, dili mo labang kawang sa inyong kinabuhi, kun dili masinatian ninyo kung unsa ang inyong gihawiran sa inyong kinabuhi igsoon. Amen. Hallelujah. Ug sa sunod higayon, og maadlaw, I invite everyone nga mag-join ta sa atong Thanksgiving sa church. Mag-start ta alas 9:30 sa alas 9 sa buntag igsoon. Kita-kita ta dito. Bye-bye. God bless.